For today's po siya mga good vibes. Kaya ubay-ubay matag nakaon pag New Year. Ang mag-jogging ta. Okay. Ato ta si Silex ba? Stretching ta ginagmay. Oh, nag-alay manoon. O kan na ba balhin yun? Siyempre, outfit check sa pa. Shout out siya, pihab, sexy, tag-away ba? Mubalik jug ko. Gilumay masiguro ko nimo. Para na, sugdan ng kiat pa. Okay. Istas pangan, paglaman, berada. Aw, ang mga tao sa sisilig, soy ana sila. Along mascots good base media o. Nabalik na po. Aray na po na magkiat-kiat pa. Aw, siyempre, berada din so, antod, nahayagan ta. Okay. Pero maog itong pinaka-advice mga good vibes ha. Na ihi o kalibrang gitaon mo daan kaya wala ka bigisian na si Silex. Kaya basin ka mo niya kinaunhan ba nga makapislit sa emergency button niya. The best po niya rin, family and friends banding mga good vibes. Kita mo na ni bata. Okay. Pwede rin din yung mga anak rip sa abot lang 3 feet above. Pwede si Migo, si Miga, si ate, si kuya, Okay. si mama, o si papa. Sana all. Kaya pwede sa di kayo nga rewoking mga good vibes. Wow! Anak ka the best of view ang si Silex mga good vibes. Plus ko pa yung kinaghangin. Nya diha, abot na tas tumoy sa SMC side of pit ba? Okay. Ligaw man, ato tas ilang sa biscuit pot pa. Wakit tas guard na siya ba? Walang maskot man si good best midjaw. Alabay lang ta chip. Pagaw man, naalista na po ta sa tampangan. Pabalik ka na to school, do ba? Okay. Anak, kanindot man si Silex mga ka-good vibes. Mao nga kitang mga taga Cebu bless kay pa. So si dugayan, pa-exercise na ta. At kung wala pa kasuway, panuway na mo. Open din sila every day from 5 a.m. to 5 p.m. Ang naka-the best po ganin ay libre. Okay. Apple ay kontra ba? Pagkabos unahan, nagpasikat ang maskot. Ito ara, nakabangga, ano-ano. Pero sila yung kayo na ito mga good vibes ya ha? Nipay na sila ba? Kita at maskot nagtaggan ba nga? Bisa kita ni kalisod tao. Pirada rin yapon na mga good vibes no? Kita lang kita sa ito mga ka-good vibes ba? Ang nalinaw sila, kita sila na ito. Padayon na yung tabisod na kalisod na. Ay, kalipay na na to. Okay. Mapasalamaton kita sa nindot na panahon. Di Papa G, inaanak ka nindot ang panahon anang adlaw labaw na, ikaabos unahan kita tag-checks ba? Pero good boy, tahapang pa good vibes lang ba? O kita mo doon dungog ayam ganing, amo pa ka ha. Ya dirikit, to ng emergency button. Atong button, kita mapisliton mo kalipan mo, ano ba? Pero joke ra, dapat tinuod yung emergency. Okay. Yan na rin, hapit na may abot. Yan na mo, Happy New Year! Ay sa gisulti pa, pasadaring dapita. Good vibes lang!